Dili lagi ko ana mo, dili ko ana mo. Dili ko anang bulat man kay maulaw ko ana mo. Kabalo na kang dako na ba ako, di naman ko bata. Dili ko anang bulat ma, maulaw ko ana. Ma, akong balon na ba kay mag-eskwela na ko. Dugay kayo eh. Yara anak, ang imong balon. Unsay sudan ma? Bulad. Bulad? Oh. Unsa man ako dili ko anang bulad ma. Unsa man ni nga? Bugas mais pag yun. Dili ko ana ma. Dili lagi ko. Pagpayo ma ay ko gawid-dawid dili ko ana ma. Dili ko ana ma. Dili ko anang bulad ma oy kay kabalo na kang maulaw ko ana sa akong mga classmate ma. Dili lagi ko ana ma. Dili ko ana ma. Dili ko anang bulad ma kay maulaw ko ana ma. Kabalo na kang dako na ba ako, di naman ko bata. Dili ko anang bulad ma, maulaw ko ana. Mama oy, kanoy ba kay si Mama oy? Dili ko ana ma. Kabalo na kang dako na Mama oy, dili lagi ko ana. Relax lang. Maulaw ko ana sa akong mga classmate nga. Ako sila mga fried chicken, unya ako bulad. Sa manama mo na may nadakpan ako ng bulad-bulad nila. Dili ko ana mo kaon ma. Pag inana magaling ma, dili na lang ko mag-eskwela ma. Kung inana magaling, di na ko mag-eskwela kay. Di ma day kunyo kayang paskwelahon. Kunya ipakuha ko ninyong bulad. Kaya dala lang sa ninyo dito sa ilang kuan, sir, ma'am, dala diya sa kuan. Kaya ato ra iistoryahon ang iyang anak-anak karon. Balon? Din alam-alami po niyo magtabagi po niyo si ante. So muhatag lang mig bugas og kwarta unya te. Relax lang sa diya te. Tihog ko hatag anang bag ma'am sa dalaga kay para padayon pag-eskwela para di siya malit. Lagi ko mo-eskwela kay dili lagi ko. Ma'am, kanang relax lang ma'am. Dili lagi ko. Para naman po na sa iyong kaayuhan ang pag-eskwela si mong mama ma'am. Ma'am, relax lang, relax ma'am. Relax lang ma'am. Ma'am sir, pasagdilan sa ninyo nga mabugnaw ang una-una ng dalaga, pasagdilan sa ninyo. Ipabugnaw sa ang una-una. Kasama Michelle? Okay, kasama Michelle. Interviewon ta ka kalabot ni ining maong hitabo karon nining usa ka estudyante nga kanang naang dili mo sugot nga pabalonon siya og 20. Ya dili pud siya mosugot og bulad ang ipasud-an nga balon og bugas mais pud ang kanon. So unsay maistorya nimo ni kalabot nini kasama Michelle? Ang base sa akong nakuha nga impormasyon kay kato daw ang estudyante maulaw daw siya nga mobalon og bulad og bugas mais nga iyang balonon sa eskwelahan, maulaw daw sa mga classmate. So ako makon adto kay dili gyud dapat awatan sa mga estudyante o mga bata nga kanang dili nila madawat kung unsa ang nara sa ilaha, unsa ang mapabalon mapakaon sa ilang ginikanan sa ilaha. Kay luoy ba kayang papagto kay gapang kuha na daw gyud ilang panginubian kanang mamusak bitaw kahoy. Moro daw ilang pangita o nya muto gibuhat sa ilang anak, gilabay ang pagkaon kay dili na lagi daw siya tumubalon kay bulad. Maulaw daw siya man di niya dawat ni inadto ang ipabalon. So sa to pa. Ginikanan. So sa to pa tungod kay high school na siya, maulaw na siya sa iya lugar mga classmate nga mubalon pa siya og kanang gitawag og bulad og bugas mais. Oh, maulaw. Okay. Pero unsa magyud ang mga positive kasamang Michelle nga angay buhaton sa usa ka anak para malikayan ang mayngon ani og dili na maotro ang hitabo nga sama niini nga pagsabya sa anak sa pagkaon nga kalambugas or bugas mais ngadto sa kalsada. So para kadili na mausab unsa mangyud ang pinaka maayo positibo nga buhaton sa mga batanunan karon nga eskwela nga ang ilang ginikanan usa ka kabus sa magiangay buhaton. So ang angay gyud buhaton no tambag nako sa mga estudyante nga kung unsay naa sa ilang ginikanan ilang dawaton o respeto nila, kung unsay naa maura gyud na siya. Mao na nga kung unsay ilang matrabaho sa ilang ginikanan, kung gusto sila makakaon gyud makabalon og mga kanang sakto gyud nga mga pagkaon ya di sila maulaw sa ilang classmates, matabang pud sila panahon sa kanang wala bitay klase. Muna nga sa mga batan-on ayaw gyud niya awate ang mga inadto nga mga buhat sa mga estudyante nga dili nila madawat kung unsa ihatag ra sa ilang ginikanan sa ilaha.
No, kay lain kay tan-awon nga imong ginikanan dili nimo irespeto kung unsang kanang kaya ra nila ipakaon sa imuha, ihatag sa imuha. Mo na nga kailangan jud dawato na to kung unsa ra gyud ang makaya ihatag sa tong ginikanan sa tuwa. So okay. So mo ni manghigala no ang atong hinabi karon dire si kasamang Michelle sa Labaon TV. So iyang gisaysay ang mga impormasyon niya nakuha kalabot ni ini sa mga silingan. So mo ni manghigala no, dugang pud ako nga matambag ni ini, tama lang ko kasamang Michelle kung mali. Dili gyud maayo sa mga anak nga dili kontento sa unsa maihatag silang ginikanan kay nangano para nako ang ginikanan bisan og pinobre ginagmay nga kwarta ang mahatag sa anak pero gikan sa singot no, kana nga panginabuhi pangita. So grabe kalisod ang usa ka pobre unya imo lang kanang dili dawaton o dili ka kontento sa ihatag sa imong ginikanan, so dili gyud makiingayon. Tama lang ko kasama Michelle og mali ba, di nadugang pud nako nga bisan gani sa atong pang espiritual nga kinabuhi, atong ibutang sa pang biblikal nga kinabuhi, so giingon gyud nga magtahod ta sa atong ginikanan aron nga mutaas ang atong kinabuhi nining kalibutana. So but pasabot nga dili ta mao ang maghari-hari sa atong ginikanan, dili ta mangandir sa atong ginikanan, dili ta maoy parang ginikanan na og baba sa panimalay, dili ta ang anak maghawd-hawd sa panimalay no, kun dili maghatag ta og dako nga pagtahod sa atong mga ginikanan. Din labos tanan makontento ta kung unsa man ang gihatag sa atong ginikanan. Ang importante nga ang atong ginikanan wala mangawat, wala manginabuhi sa dautan nga paagi, kundi sa paagi nga maayo no, minatarong nga pamaagi dili sa dautan nga pamaagi. So muna siya kasama Michelle ang akong makadugang kalabot ni ini nga hitabo karon. So unsa pa may makadugang nimo nga mga pagtulunan sa mga batan-on karon kasama Michelle kalabot ni ini? Mura gito sa akong masulti nga dapat kung unsa ihatag sa atong ginikanan irespeto nato, dawato nato nga kinasing-kasing, dili kay kanang murag para ignon bitaw ta nga bisag pobre kay ta magpapiling dato ta sa eskwelahan, garbusa kay ta, di gina siya maay nga batasan. Okay, unsay mga pagbadlong last kasama Michelle pagbadlong sa inyag to? Pagbadlong nako nga dapat gyud dili gyud magdinaot og batasan ang mga estudyante. Dili kung unsay na maura gyud sa dawatan nato, sir. Okay. So mo ni ang atong nadawat nga mga impormasyon diri kang kasamang Michelle. So sakto kayo. So ang inyag to dili to siya pwede awatan ang mga batasan nga dili maayo sa mga anak, dili gid angay nga awatan sa mga eskwela karon. So dapat makontento kamo sa inyong mga ginikanan ihatag sa inyo kung unsa man, makontento kamo kay kinasing-kasing dugo og singot ang ilang gihimong puhunan ana aron nga baka balon kamo, matagaan kamo og kwarta. Tungod kay nasayod kita nga ang kinabuhi sa pobre diri sa bukid, grabe kikalisod, halos dugo og singot atong muagas atong lawas aron lang gyud nga makakuha kita ni anang mao nga ginagmay nga salapi og makabalon ang mga anak sa ginagmay usab nga balon. So kana na lang siguro kasama Michelle kung wala na kay lain nga istorya. Wala na, sir. Okay, so dinhin na lang kutob sa Labaon TV. Daghang salamat og mayong adlaw kanatong tanan.